pangalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanin. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Nga tuuntang mga leader sa simbahan ug sa gobyerno magpakabana sa tinuod nga panginahanglan sa mga tao dili sa ilang mga personal nga mga interest sa kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning atong mga raffle tickets, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan, labi na ang mayong panglawas ug ang kalinaw. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ug niadto niyang adlawa, musangpit siya kanako sa pag-ingon, ako'y bana og dili na siya mutawag kanako og akong Baal, kay wag tangon ko sa iyang baba ang ngalan sa mga Baal, og dili na gayod niya kinihisgutan. Ug niadtong adlawa, himuan ko silag kasabutan uban sa mga mananap ug sa mga kalanggaman ug sa mga mananap nga magkamang sa yuta. Ug wag tangon ko ang pana, ang espada ug ang gubat, ug pahigdaon ko sila nga layo sa kakawiyaw. Niadto niyang adlawa, tubagon ko ang pag-ampo sa akong katawhang Israel. Pabunukon ko ang ulan sa yuta, ug ang yuta mohatag og abot nga kalanon, mga ubas ug mga olibo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan
kadako dili matuki. Ang Ginoo maayo o maluloyo. Ang tanang kaliwatan nagadaig sa imong mga buhat ug nagasangyaw sa imong gahom. Nagasulti sila sa kasanag sa imong mahimayaong kahalangdon ug nagasaysay sa imong katingalahan mga buhat. Ang Ginoo maayo ug maluloyo. Nagaasoy sila sa gahom sa imong makalilisang nga mga buhat ug nagabunyag sa imong kadako. Nagasibya sila sa kabantog sa imong naghingapin nga kaayo ug nagaawit nga masadya sa imong katarong. Ang Ginoo maayo o maluloyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Samtang nagsulti si Jesus niini usa ka opisyal nga Hudiyo miduol kaniya miluhod sa iyang atubangan ug miingon, bag-o lang namatay ang akong anak nga babay, apan adtua siya ug itapion ang imong kamot kaniya ug mabuhi siya. Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya usa ka babay nga gitalinugan sulod na sa napulog duha ka tuig miduol sa luyo ni Jesus ug gihikap niya ang sidsid sa iyang bisti kay miingon man siya sa iyang kaugalingon, kun makahikap lamang ako sa iyang bisti mamaayo gayud siya o mamaayo gayud ako. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babay ug miingon siya, ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo. Ug niadto gayong gutlua naayo ang babay. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, gula kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya.
Tungod niini gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata, ug gikupta niya ang kamot ug mitindog ang bata. Ug ang balita mahitungod niini mikaylap sa tanang dapit niadtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, dahil ga ang Ginoo, dahil ga ang Ginoo, ang Ginoo maayo, o maluluyon. Kanang tao nga maayo, maluluyon sad na. Ang taong maluluyon, maayo sad na. So, lingyay mong tupad, na liwat kas Ginoo. Liwat dili. Maayo. Maayo di ay. Nga ang gahom sa Ginoo mulihok ra na siya sa mga tao nga liwat sad niya, maayo ug maluluyon. Si Jesus sa atong ebanghelyo ni hatag sad siya sa iyang kaayo ug kaluoy sa duha ka tao, kadtong opisyal o kadtong babae nga gitalinog-an. Mao man toy mga dunay mga pangandoy, mga panghangyo. Ang opisyal, ang iyang hangyo ni Kristo, nga ang iyang anak, bisag bag-o pang namatay, iya untang buhion. Grabe ka itong pangyo ay, patay nga imong anak, namatay na, niya imo pag yung hangyoon ang Ginoo nga buhion, nakasuway na mo anak. Kasuway mo hangyo, nga ang patay, hangyo ka nga buhion. Sama mo na nga matay na mo diha, mamong tubag. Ako, nakahangyo na ko sa Ginoo nga ang paralyzed ayuhon. Pagka-paralyzed sa akong papa, akong gihangyo nga maayo, wa gid na ayo, hangtod na lang abot unong katuig, namatay gyud. Ang ako sang maguwang, paralyzed, ako sang gihangyo ang Ginoo. Karon 33 na lang katuig, 34 na lang katuig, wa gyud maayo. Paralyzed lang yapon. So ang Ginoo in relation nga rin sa akong gipangayo, dili maayo, dili sad maluluyon. Aon saman, sakto akong analysis. Pero ang babae nga gitalinugan, 12 na katuig, wa man gito siya mangayo. Nihikap ra siya, sikrito ra siyang nihikap, naayo manuot. Ana, ako noon, pati na kong luhod-luhod, pati na kong hangyo, hilak pa. Wa gyud, matay noon. Nakasuway mo, anak. Wa mo kasuway ka nang nakay pangayoos Ginoo niya, di mo hatag. Nakasuway mo? Oo, na. Unsa man di ay ang kaayo o kamaluluyon sa Ginoo mga igsuon. Dili ni pariha sa atong tawhanon na expectation or kaayo o kaluoy. Nabitay mo ingon ako, pader, magampo ta kay magsugod na rabarong Lunes ang karong adlaw ang impeachment trial sa atong Vice Presidente. Maayo untag dili siya makonbikto. Kamo moampo mo ana? Muampo mo nga dili makonbikto ang Vice Presidente niya, kuan na siya, matangtang na siya sa pagpangalagad sa gobyerno, kanang gitawag perpetual disqualification. Muampo mo ana nga dili unta na madayon. Ako, wa ko musano nga magampo para ana. Ang akong gustong iampo, ambot ihatag bas Ginoo, nga ang impeachment trial unta sa Vice Presidente karon ibase gyud unta ang hukom sa mga senador
sa kamatuoran, hustisya o kaangayan. Mao na akong iampo. Kay pwede raman gid nila i-twist ang kamatuoran. Pwede sad maghimo sila inhustisya kay sila may gamhanan. Pwede sad og dili sila mo huna-huna sa kaangayan. Kanala akong giampo. Ihatag ba nis Ginoo o dili? Kung ang hustisya, ang kamatuoran ug ang kaangayan nagkahulugan nga kinahanglan gyud i-impeach ang Vice Presidente, i-impeach. Pero kung ang kaangayan ug ang hustisya ug ang kamatuoran nagtudlo, nagtug-an nga wa gyud ay angay nga basihan ang pag-impeach niya ato gyud nang ipamugos gyud na sa Senado ug sa Kongreso ug sa atong executive, mo antos gyud og maayo ang atong nasod kay sila may mga pangulo, mag-antos pod sila nga nagbuhat niana. Kanabitang pagkabakakon ron sa atong administrasyon, ni resulta man gyud nga ang mga tao nga atong mga igsuon labi na didto sa gawas nasod, abisa kita dinhi wala na gyud ganahi magtan-aw naong sa atong presidente. Labi na gyud anang anti-Claire. Anang mura ba kag ma-discourage ka magtan-aw sa ilang nao nga di gud ta mga batang gagmay, dili gud ta mga buta og mga bungol, di sad ta mga bugo kaayo nga di ta ka mao mo analyze nga grabe kaayo ang kawat sa kwarta sa atong panahon karon, grabe kaayo ang pagpamakak nga ilang gihimo nga giisulti karon dili mao'y mahitabo. Nga sige lang yapong panghunaw, anong tawagon lang, hugas kamay, murag Punso Pilato. Klaro na kayo, murag imong bana ba? Sakpa na gid nimo nga iyang kabit, imog yung pag-umangkon, kabit niya, uli niya, di gyud mo angkon. Sunod, ang imo na sang igsuon, iyang gikabit niya, nitug-an gid nga nimo, di lang yapon mo angkon, unsa may imong tawag anang imong bana igakita nimo. Ug asawa ka ba? Ang kaman. Bakakon. Nya ganahan pa ka mo tan-aw siyang naw. Nya kana ba mural gyud siya gwa ba? Murason ba mural gyud gwa? Di ka ganahan Mao na karon ang gibate, negative na maganing rating sa atong presidente. Negative ang trust rating. Nya og ila sa giyong basahon ang mga comment bisan katong nahitabo sa Canada wa man gini pabor nila, abot lang niabot baka og 10% ang nipabor nila sa mga ni-comment sa social media antong nahitabo nga gi ralihan sila didto nya gi singgit-singgitan pagyod. Nahitabo kini nga naingon ani na hinuon ang sitwasyon sa atong nasod tungod kay wa naman magsubay sa hustisya, sa kamatuoran, ug sa kaangayan. Pero pwede ginabuhaton. Muna, pwede ragid ma-impeach ang Vice Presidente. Kaso lang, kung against na siya, supak na siya sa kamatuoran, hustisya o kaangayan sa atong nasod, muantos kita. Kay og ma-impeach na ning Vice Presidente, VP Sara, makapatuyang na magmaayo ang mga yawanon nato mga officials gobyerno. Kay ang nakahatag ron og murag kung sa kuan pa na, kung sa rindas kabayo. Ang nakahatag karon og murag balansi-balansi mao man ang Vice Presidente kay naa pa may mga laing view ba, lain og baruganan. Pero mag-homogeneous na sila, that is the end of our country. Mag-homogeneous ba na kung unsay isulti, unsay gusto sa presidente sa Pilipinas, mausay gusto sa DOJ, mao'y gusto sa ombudsman, mao'y gusto sa Congress, mao'y gusto sa Senado, mao'y gusto sa Supreme Court. Maingon ana na gani ang sitwasyon, wa na'y check and balance, patay gining nasod nato.
Mao na siya ay atong bantayan. Ang pagbuhat niini kinahanglan mo salig tas Ginoo. Mao na mangayo ganitas Ginoo, ayaw pag-expect nga mag-granted ang imong gipangayo. Kay naa man say mga yawa sa atong katilingban nga mubabag ana. Pero unsa man gyud labing klaro na kini di ay kaayo ug kaluoy sa Ginoo, iya ning ihatag sa mga taong mapaubsanon. Kana bang ang iyang kaayo ug kaluoy mao ang paghimo nato nga masaligon, malaumon, bisan paman taliwala sa kalisdanan o kadautan. Ano bang dili ta muundang og laom? Para karon maligya tag raffle tickets. 2,500 atong raffle tickets nga gibaligya. Ang halin as of yesterday 35,136. Ibutang talag 35,000. 250 minus 35,000 pilam na. Naapay 215 ka mga 215,000 ka raffle tickets na wa pa mahalin. Nya sa inyong paminaw karong July 25, 19 days more to go. Mahalin pa ka ning 2,500 o 2015 o 215,000. Uy, tubag. Awa na, duko-duko na ano rin, di na namada pa din rin. Di madana. Oh, kung maingon na gani kang di mada, wa na kamulaom sa Ginoo. Pwede raman gini. Wa man kita kasiguro, ugma, hurot na ni. Kung kamong tanan, mamalit mo. Yung kaoy, hapit naman dahil, July 25 naman, di na lang tamo palit kada simana, kada adlaw na kita mo palit og usa ka ticket. Sa ato pa kada simana, 7 ka tickets na ang atong paliton. Hangton mo abot ang July 25. Ya kamong tanan, musulti ana, tanang taga Compostela, nya inyo pag yung imbitaron tong atong mga ubang mga kiigsuonan, labi na gyud ang mga online parishioners. Ako gong nag-follow na ako sa akong YouTube channel ko ana guni kabuk 296,000 na guni ka subscribers or followers. Og mamalit sa na sila tag sa katikit kada adlaw. Ikaugma hurot na. Inka mura magmilagro, dili na siya milagro. Naminaw lang og nituman. Kamo sama sa ninyo naamron dire, naminaw mo. Hinay kay tingog, naminaw mo? Nya mo tuman mo. Bantay. Antay Oo na siya. Una, mga igsoon, ang paglaom dias Ginoo permanente. Ug balikan nato ning impeachment, ako mulaom ragyapon ko. Bisan pag-ila ng itwist ang kamatuoran, hustisya o kaangayan, na argyapoy kabaguhan ang atong nasod, ug di man ni mahitabo karon, muagi man tas pag-antos tungod aning kabuang aning atong mga leaders karon nga murag kuan na gid sila ba, murag gitawag nato og notorious liars, notorious kurakot, notorious hard-headed. Moabot yung panahon nga mag-antos tang tanan. Apil na sana sila. Pero ang pinakadako nga pag-antos, inig panaw na nato aning kinabuhia, di kita kasud og langit basta muubanta ning ilang inhustisya, kaning ilang mga pamakap o pagkamapahimuslanon sa mga kabos. Di gid na sila malangit. Naong palang nila daan karon din hidin agyon makapalangit. Muna diri sa unang pagbasa, niingon diri ang Ginoo, niadtong adlaw musangpit sila or siya kanako sa pag-ingon akong bana, dili na mutawag kanako akong Baal.
Kinsa may gipasabot sa Ginoo ani ang mga taong nagantos og nagpabilin nga matinud-anon. Musangpit na nga akong bana. Kay kita manggod ang simbahan, asawa ta ni Kristo. Si Kristo ang atong bana. Ang mapinanggaon nga bana. Niadto niyang adlaw, tubagon ko ang pag-ampo sa akong katawhan, Israel. Ang atong pag-ampo, tubagon na gis Ginoo, inig-abot na sa iyang panahon. Tugutan lang nato ang Ginoo nga mo hatag sa iyang desisyon. Iya batang ayuhon, iya bang ipa-impeach ang atong vice presidente, nahibaw man ang Ginoo ani. Kamo, waman gay tingali mo kay baho nga magsugod na ang trial karon. Pero ang Ginoo, nahibaw na. Nahibaw na sa dang Ginoo sa tinuod nga mga ebidensya o kamatuoran. Kung itugot gid niya, mapaubsano natong dawaton. Kay bawo ta nga kung itugot nas Ginoo, doon na say gasunod nga grasya alang sa mga tao na nahigugma niya. Kung itugot sa Ginoo nga mahurot gining atong raffle tickets, salamat sa Dios. Pero di na gid hinuon ni mapun-an sugod karon. Alaot gid mong dili mamalit. Kay nagpabilin mong mga tig-a o kasing-kasing. Moabot yung panahon nga mag-antos pod mo. Pero inyo sang usbon ang inyong desisyon. Mahuman ning atong bell tower. Mahuman pagining atong adoration chapel. Mahuman paginang atong CR diha. Mahuman ang atong walk of apostles. Kani pang atong mga lingkuranan, mailisan, makaingon kita, daygon ang Dios. Ang Ginoo maayo gyud og maluluyon. Kay og mutampo kag usa ka ticket gikan karon hangtod 25, mga 19 days. Pila man ka tickets? 19 sad. Pila may amount anang 19 tickets? 3,800. Mutampo kag 3,800. Nahuman ang bell tower, nahuman ang adoration chapel, nahuman ang CR, nahuman ang buta pumiro nga bag-ong design, nahuman ang ato dinhing bangko. Makaingon ka, pagkadakog kaluoy sa Ginoo, ang 3,800 nako nakapahuman aning 5 ka project. No. Mura magwa mo yun. Sige na, nindog na lang ta. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa manunubos ug nagtudlo kanato unsaon pagkinabuhi subay sa iyang kabubuton. Busa mo ingon kita, Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang simbahan mahimong timailhan sa kaayuhan ni Kristo nga naglihok pinaagi sa iyang pag-atiman, kanila nga masakiton sa lawas, pangisip ug sa espiritu, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang mga doktor, mga nurse ug sila nga nagatiman sa mga masakiton, magpakita sa kaluoy ug kalumo ni Hesus diha sa ilang pag-atiman sa labing ubos sa iyang mga kaigsuonan, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang katawhan nga nanag-anto sa kakabus, makabig ngadto kag Hesus nga nahimong kabus alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga pinaagi sa atong maayong mga buhat, ug makahupay mga pulong maalimahan ang mga masulukong kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan,
pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang tanang benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhon nga mihalina, makatagamtam sa masanag nga panagbanag sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kinabuhi, patalinghugi kami. Makagagahom ug mahigugmaong Amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matang. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanli sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik gani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, buamot ka namon ang imong gihingan.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahukugang bayan, hangtod sa kanluran, hangtod sa kahungturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, upan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Come, children, now and hear me. If you would see long life, just keep your lips from wickedness and lies. Do good and turn from evil, seek peace instead of strife. Love righteousness and God will hear your cry. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohonong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi,
nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kaayuhan, divine healing. Kanya mahitabo ra ni kung kita mapaubsanon kanunay nga mosunod gyud sa kabubuton sa Ginoo. Ug unsay kamatuoran. Salamat sa naghatag nato sa ilang makiangayong pagtabang ang namalit og raffle tickets. So niabot nag 35,138 ang atong mga tickets nga nahalin karon, 54 niini ang one-stop challenge. Padayon tagpalit sa unto pagpalit na diha sa atong gawas simbahan o sa opisina makapalita na say nagsuroy-suroy karon nga atong mga kaigsuonan nga nitabang pagpamaligya niya dayon sa atong GCash accounts, sa atong kwarta padala o sa atong bank accounts. Pwede na niyo diha i-deposito ang inyong ipadala. So 19 days more to go na lang ang atong pagpamaligya nining mga tickets. Napay mga 215,000 ka tickets. So daghan pa kay ni aron makahuman ta sa atong projects. Niya ako sang ipahibalo ang atong Sub Filisco or San Vicente Ferrer Liluan Service Cooperative. Ang ako mao'y chairman sa board. Ato nang gitukod para itabang sad sa simbahan o sa katawhan ang atong project nga Columbari, 6-story nga Columbari nga gitawag og St. Vincent Ferrer Memorial of Love Columbari. Nanawat na taron sa pre-selling. Ang atong pre-selling price 70, 80 o 90,000 ang units. Niya na anay discount, naasa na siya yung mga term. Kontaka lang ang atong admin office nang maunang mangan sa kontakon para ma-facilitate ang inyong pagpalit. Niya pre-selling man sa to pa mao ni kinabaratuhan. Niya inigsugod na ani og tukod mo increase na ni siya tingali by 10% o niya sa sunod na sad inigabot na magsige nig-increase hantod inig kahuman mo increase ni ngadto mga 60 to 70% sa iya karong price. So kung gusto mo maka-avail sa barato pa, avail din mo karon. Gusto san mo mag-investment, i-avail pod ang atong units karon para inigbaligya pohon dako na kay mong markup. Para nis kaayuhan sa katawhan, sa simbahan o sa atong kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Patungday kong ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karunong sa gihapon atong pagsimbahon